Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Until Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. O ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din eh. O ang katapusan nga gusto ni promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayers sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makigubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon nga atong igasaysay, atong idetalye, atong i-discuss ang atong lesson karon nga semana nga nahanay gikan sa General Conference Sabbath School Department. Sa pagsugod, magabot kita. Gamhanan nga Diyos nga naka sa mga langit. Salamat kay ikaw may gugmaon maluluyon. Imong gipadala si Ginisos na matay sa Kalbaryo sa krus ug ang iyang dugo nagahinlo sa among mga sala. Salamat imo kami karong gidawat imong mga pinasaylo. Balang Espiritu mo kun sa ikaw kanamo sa tibok naong sayuta, aron among masabtan sa klaro kayo ang among mapulong. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Ginoos Manluluwas. Amen. Magkaigsunan, last follow-up. Di na ko mag-isgot pa kay dili maayo nga sigisigahan nato. Last follow-up lang ni. Akong ibalik ang akong paghangyo kaninyo. Kung pwede inyo kaming suportahan aron mausab nato ang dagway sa ato nga backdrop sa ato nga studio. 10 years na kini ang kadugay, murag sumuol na tanahon, musa ko mahimo. Suportahe kami og financial nga support. Kaya na kay design sa atong higala nga maayo kayo sa interior decoration nga manhas balay aron sa pagsugyot. Kay siya mismo mo'y nagsugyot
nga usbo na ang atong backdrop. Salamat. Hindi na ako mag-iskot sa sunod. Kamu na yung mantigo niya. Sa di pa kumuadto igsoon sa atong leksyon, gusto na ko ipadala ang atong greetings. Midweek greetings. Ngadto sa mga kaiglesiyahan nga nagagamit sa ato nga lesson. Ang iglesia sa Matunoy, Gutalak, Zamboanga del Norte. Kung greetings diya kaninyo sa Adventist Church sa Matunoy, Gutalak, Zamboanga del Norte. Salamat sa inyong nga pagsubaybay sa ato nga tulumanon. Ngadto sab sa Pagangan, Lapas, Agusan del Sur. Pagangan Adventist Church sa Lapas, Agusan del Sur, greetings diha kaninyo. Sa Bawing, General Santos City. Natukod ra ba gyud diha sa panahon sa akong pagkapresidente sa Southern Mindanao Mission. Salamat mga kaigsoon sa Bawing nga kamo nagasubaybay sa ato nga lison. Aduna kitay nagsubaybay usab sa Hong Kong. Nalimot ko sa ato nga church basta sa Hong Kong. Duha man na diha ka mga Adventist churches ng mga Filipino. Og sa siyudad sa Dagupan na atay tigsubaybay usab. Sa siyudad sa Dagupan, dunay mga Bisaya diha nga pundok sa atong iglesia. Salamat nga kamo nagasubaybay sa Dagupan City. Is that Dagupan a part of Pangasinan? I think so. Okay? Kumusta diha ang mga bangos? Mamagyan na yung trademark diha sa Dagupan City. Ugon niya sa Dapitan City Central Church, Dapitan City, Zamboanga del Norte. Dapitan City Central Church. Kumusta mo diha? Salamat nga inyo ginagamit ang atong lison. Og sa Lupis Haina District, Misamis Occidental. Salamat Lupis Haina District nga inyong ginagamit ang atong materials sa ato nga leksyon. Ang katapusan sa pagkakaroon pero napedaghan mo ang Hilltop, Midpaan, Pigkawayan, Cotabato. Hilltop, Midpaan, Hilltop, Midpaan, Pigkawayan, Cotabato. Dako ang akong kalipay nga kamo nagasubaybay usab sa ato nga leksyon. Karon igsoon magapadayon kita sa ato nga leksyon. Niya kita sa lesson 9 og ang uluhan Foundation of God's Government. Ang patukuranan o pasukaranan sa panggobyerno sa atong Dios. Unsa man ang iyang pasukaranan. Sa Pilipinas, ang atong pasukaranan o patukuranan mao ang Philippine Constitution. Sa Pedereg 12:17 nagingon, unya ang dragon, hilabihan nga kapungot, batok sa babay. Iglesia ka na nga babay. Ugunya, miadto siya sa pagkigubat, batok sa iyang mga kaliwatan. Ang iyang mga kaliwatan, mga tao nga nagatuman sa kasuguan sa Diyos ug adunay paghupot sa gitudlo sa atong Ginoong Hesus. Tapos sa dako nga kapakyasan, pagkabalo, sa 1844, adunay grupo sa mga Adventist, dili pa Seventh-day Adventist at the time. Kaya ang mga Millerites, Adventist na sila, nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Sa diya nga napakyas ang tagna ni William Miller, dunay grupo nga wa ma-discourage. Gikan sa Miller nga grupo, Millerites. Ilang gitunan, nagpadayon sila pagtuon sa balaang kasulatan. O kining nga grupo, gamay nga pundok, ilang nadiskubrihan
ang importansya sa balaod sa Dios sa buhat sa atong Ginoo didto sa templo sa langit. Ug ilang nakaplagan nga ang adlaw igpapahulay nagasulti nga ang Dios mao ang maglalalang. Og ila kini na diskubre nga ang kamatuoran sa Biblia mong katarungan ngano nga kita nagasimba sa atong Dios. Kay ang pagsimba sa atong Dios mo kini ang importante nga pagtugkad, pagsulay sa adlaw sa katapusan. Sumalas pinadag 14, 6 pengon sa 12. Og nagpadayon sila sa pagtuon og ilang nakaplagan nga si Satanas dili gusto nga ang mga tao magasimba sa Dios. Busa, gitanom sa yawa sa una sa tao nga ang kasuguan sa Dios dili na kinahanglan nga pagabantayan. Kay malisod bantayan ang kasuguan, kay kung mapakyas ka sa usa, napakyas ka sa tanan. Mao na ang gipapilit sa utok sa mga tao. Si Satanas nagalimbong, pinaagi sa dili pagtagad sa kasuguan. Iyan ang gitanong nga una nga dili importante ang kasuguan. Kay iyang gidumtan ang adlong ipapahulay nga naa sa kasuguan. Nga naman, kay ang adlong ipapahulay, nagpahinumdong kanato nga ang Diyos takos nga siya mo atong simbahon tungod kay siya mo nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang nga naa nini. Ug kana naa sa sugo sa adlong ipapahulay. Wadto ta mga kaigsunan, equivalent sa Day of Atonement diri sa yuta. Nga karon ang bagong ngalan mao, Day when God removes all sin. Ang adlaw diin gihinluan sa Dios ang tanang mga sala. Og kini iyang gibuhat didto sa templo. So to speak, iyang gihinluan ang templo. Ang mga Israelahanon balik ta sa yuta ng sanktuaryo. Gisultian sila na sa adlaw nga ang Diyos magapala sa tanang mga sala. Gisultian ng mga Israelahanon na sarili pamuabot ka ng adlaw, magsinugiray na sila sa usag-usa sa ilang mga kapakyasan. Magpasiguli na sila sa dili pa ang selebrasyon. Dayon, gidili nga ni anang simana sa adlaw o sa panahon nga palaon sa Dios ang tanang mga sala, Day of Atonement, walay trabaho nga pagahimon. Og niya ng adlaw sa paghinlo sa tanang mga sala sa tao sa Dios, ang labawng saserdote, labaw ng saserdote, musulod sa labing balaan na dapit og didto himuon ang seremonya sa yuta ni nga sanktuaryo. Sa sulod sa labing balaan na dapit, tuwa didto ang arka sa tugon, nga sa sulod sa kaon sa arka sa tugon na napulo ka mga sugo. Ang arka sa tugon gitakluban sa taklob ibabaw sa maong kahon ug kini gitawag ang taklob nga lingkuranan sa kaluoy. Ang labawng saserdote magapisik og dugo niadtong Lord's goat ibabaw sa lingkuranan sa kaluoy. Pagkahuman na magapagnidlap ang maong arka sa tugon, simbolo sa presensya sa Dios. Mo kinigsoon ang simbolo ngang sala adlaw nga halad ang dugo gipisik sa kurtina. So to speak, nahugawan ang santuaryo. Simbolo na nga nahugawan ang santuaryo. Sa usa sa dugo. Unsa may simbolo sa dugo
sala sa tao. Nara, gideposito na sa kortina. Ug unya sa adlaw sa pagpala sa tanang sala sa tao, ang Diyos mo'y magpala, didto na siya magpisik sa arka sa tugon. Simbolo nga ang tanang na deposito nga sala, gipardon. Dili na makakondenar ang napulo kasugo, kay bayad sa paglapas sa kasuguan, kamatayon man, di na kini makakondenar kay gitakluban sa lingkuranan sa kaloy o gisilyuhan sa dugo sa Lord's God. Kini igsoon nagapasanto nga ang mga Israelhanon wala maluwas pinagis pagkat matinumanon nila sa kasuguan. Apan naluwas sila pinagi sa kalooy, simbolo sa lingkuranan sa kalooy. Sa pananahon ni Apostol Juan, nakakita siya sa pinadayag 11:19 nga dunay templo sa Dios sa langit. Og sa nga nablihan kini mong templo, nakita ni Apostol Juan ang arka sa tugon. Iya kining nakita ang arka sa tugon. Unsa man ang sulod sa arka sa tugon? Sa sinulat ng linuay tagiyon diha, ang Dios nagbutang sa kasuguan didto sa labing balaan nga dapit siyang templo sa langit. Ug ang Dios nagsulti sa mga katawhan sa maorang nga kasuguan nga gihatag didto sa Sinai. Ang Dios mo'y nagsulat sa kasuguan sa iyang kaugalingong mga tudlo. Nininduha ka mga papan. Si Moses nagsulat usab sa kopya sa mga reglamento sa kasuguan niya na libro. Busa ang libro ni Moses gisulat didto sa papan usab. Og ang Diyos mo'y nagsulat nini insakto nga kopya hulad niya itong first nga bato nga gisulatan o katong gibutang sa arkas tugon duplicate apan ang Diyos gapon mo'y nagsulat exact copy. Nagpirayo si Ellen G. White, Great Controversy, page 434. Kung ang mga tao magkasabot sa kalabutan taliwala sa balaod ni Moses o balaod sa langit nan ilang makita nga balaod sa Dios balaan o ang balaod sa Dios dili mausab. Sa dakong kapakyasan sa 1844, ang mga Adventist nagpadayon sa pagtuon og ilang nakaplagan nga importante ang doktrina sa sanktuaryo sa langit. Ug ilang nadiskubrihan ang kaimportante sa balaod sa Dios kay tuwa sa kahon sa arkas tugon sa langit don nga sanktuaryo. Nagpakita nga importante gayud ang kasuguan kay ang kasuguan dili kini masalikway. Bisan pa sa kamatayon ni Jesus, wala mapala ang kasuguan tungod sa kamatayon ni Jesus. Karon mo adto na ta sa atong iglesia, the Seventh-day Adventist Church. Ang atong iglesia nagatudlo nga ang kasuguan sa Dios balaan sama sa pagtudlo sa mga pioneers sa mga protestante. Gitudlo kini sa mga pioneers nga mga protestante nga importante ang kasuguan sa Dios. Wala magsalikway ang pioneer nga mga protestante. Ano yan? Si John Wesley. Mausa ni sa mga pillars sa protestant nga mga reformers. Nagingon siya na atong kaklon. Si Moses naghatag sa mga Israelhanon og espesyal nga kasuguan mahitungod sa mga gasa o mga halad. Si Moses nagsulat niya. Kining balaod gikan sa Dios. Kining nga balaod nagasaysay sa mga reglamento sa paghalad ug sa mga bulaton
sa sulod sa templo, muna gisulat ni Moses. Ang Ginoo wala mo ani sa pagbungkag sa kasuguan. Og si Jesus wala niya palaa ang napulo kasugo. John Wesley na, protestante, nagpadayon. Si Jesus wala mo ani aron lamang nga kining kasuguan wadon bisan tipik nini wala niya wala. Ang napulo kasugo dili mabungkag. Si John Wesley mo nagingon, protestante. Ang kasuguan sama ra kini sa matinud-anon nga saksi. Matagbahin nining kasuguan mo'y nagkontrolar sa atong kinabuhi sa tanang mga tao bisag asa, sa tanang mga katuigan. Nagpadayon, ang kamatuuran sa kasuguan wala magdepende sa panahon o dapit o sa bisag unsa o dili kini mausab. Ang kasuguan nagdepende kini sa gugma o balaan nga kinabuhi sa Dios. Quote sa sinulat ni John Wesley upon our Lord's Sermon on the Mount, Discourse 5, John Wesley's Sermons, an Anthology, Nashville, Tennessee, Abingdon Press, 1991, gi-imprenta, pages 208 and 209. Ang buti pa sa butigson, nga ang Adventist sa pioneers na to, Seventh-day Adventist pioneers, o ang Protestant pioneers, sama kang John Wesley, nagkahiusa nga nag-ingon ang kasuguan sa Dios na pulo kasugo. Wala mawala, wala mapala sa kamatayon ni Jesus. Ang kasuguan sa Dios gisulat. Kay mao kini ang naghulagway sa gugma sa Dios nganhi kanato. Ang kasuguan sa Dios hingpit. Kopya kini sa balaan nga kinabuhi sa atong Dios. Ang kasuguan sa Dios pundasyon sa trono sa atong Dios. Kay kini nagatudlo aron nga kita masayod unsa ang mayo, unsa ang sayo. Apan si Satanas nagdumot sa kasuguan. Sila nuway tagingon. Ang matag-usa nga makakita sa templo sa yuta. Mao kini ang hingpit nga hulad sa templo sa langit. Sila usab makasabot nga ang kasuguan ni Moses nga nasulod sa arka dinhi sa yuta. Insakto gyud nga kopya sa balaod sa sulod sa arka dito sa langit. Buti pasabot ni White nga katong na sa sulod sa arka sa tugon na pulo kasugo og sinulat ni Moses igsak kapi tuwa dito sa langit ang gikopyahan mga kaigsunan. Og ilang masabtan kung makasabot kita sa mao nga templo sa langit. Ilang masabtan ang kalabutan taliwala sa templo sa Dios sa langit og sa iyang kasuguan. Bisag kinsa nga magabantay sa kasuguan sa Dios, sila mabalaan sila usab magabalaan sa adlaw ng papawlay. Bisag kinsa nga magabantay sa kasuguan sa Dios, sila magabalaan sa adlaw ng papawlay. Kay naa kana ikaupat na sugo. Ang uban nga Kristohanon musalikway niini sa pagdawat sa kamatuoran sa Biblia nga naa ang napulo kasugo ug ang adlaw igpapawlay. Kay dili sila gusto magbalaan sa adlaw igpapawlay. Busa nagdumili sila sa pagdawat sa pagtulunan may tungod ni Jesus sa iyang buhat didto sa santuaryo alang sa mga makasala. Mo hinungdan nga di na sila mutuon mahitud sa santuaryo. Unsa gibot ni Jesus kay tuwa man gud didto ang napulo kasugo. Mao ang ilang pagtulunan kutubra sa Kalbaryo sa cross. Sige no Jesus tako sa atong pagsimba tungod kay una sa tanan siya naglalang kanato og unya
Sa dagan sa kapanahonan, si Jesus mo'y nagluwas kanato. Tapos sa pagpangabudlay sa atong Diyos, sa paglalang sa unong kaadlaw, siya may pahulay sa ikapito kaadlaw. Ang adlawng igpapahulay, nagatabang kanato sa pagsabot, nga ang Diyos nag-amuma kanato o ang iyang plano sa kaluwasan para sa makasasala. Naadiha gihulagway sa adlawng igpapahulay. Ang ikapito kaadlaw, mipahulay ang Diyos. Nagselebrar siya sa katahom sa iyang gilalang. Wala siya mapahulay tungod sa kakapoy. Nipahulay siya tungod kay na-accomplish na niya ang iyang ginabuhat. Ang Diyos naghatag kanatog panig-ingnan. Nga mopahulay ta sa makadiyot. Nga naman, aron daigo na to siya, kinsa mo'y nagbuhat kanato. Sa diyan nga kita mo pahulay sa adlaw papahulay, atong giablihan ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa mga panalangin gikan sa Dios. Mao ni ang kaimportante sa napulo ka sugo. Mao ni ang kaimportante sa ikaupat ka sugo nga maong adlaw ipapahulay. Kay ang pagbantay sa adlaw ipapahulay, timaan nga kita mainunungon ngadto sa atong maglalalang. Ezekiel 20:12 o 20. Ang adlaw igpapahulay, simbolo sa atong pagpahulay, dili. Simbolo kini sa atong pagpahulay. Dili kita mo trabaho diha na ng adlaw. Kay kini simbolo sa kaluoy sa Dios, dili tungod sa atong maayong mga kinaiyang batasan. Ang pinarag 14, nagahiskot sa mga katawan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Kita, nga mag-imbitar kita sa matag-usaw bisag asa, nga musalig kita o mupahulay kita sa pag-amuma sa Dios kanato, matag adlawng igpapahulay. Ang pinarag 14, nag-auhag kanato sa pagsimba ni anang usa nga mo'y nagbuhat sa langit, sa mga langit o sa yuta. Busa, ang atong pagbantay sa adlawng igpapahulay, konektado kini sa adlawng igpapahulay didto sa tanaman sa Eden, tapos ang Diyos naglalang ug unya ang atong pagbantay sa adlaw igpapahulay karon nagpahinumdum kanato ug naghatag kanato paglaom nga didto unya sa bagong langit ug bagong yuta tuwa gihapon didto ang adlaw igpapahulay. Busa ang pagbantay nato sa adlaw igpapahulay, nagatabang kanato sa paghatag og paglaom sa saad sa Dios nga iya kining buhaton ang bagong langit ug bagong yuta. Buti pasabot sa diha ang nagbantay ta sa adlaw igpapahulay, nakabaton kita og paglaom nga kining langit ug yuta bag-ohon kini sa atong Dios. Matuta sa marka sa mananap nga mapintas.